Mga kapuso, this morning subay sa kasaulugan ug paghinumdom sa Rizal Day karong adlaw, atong saksihan og sayron ang kinabuhi ug legasiya nga nahibilin sa atong pambansang bayani Dr. Jose Rizal sa usa sa mga lugar dinhi sa Mindanao, ang Dapitan. Subay ni ana atong makauban ang Dapitan City Tourism Officer si Ma'am Apple Marie Agolong. Ma'am Apple, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Hello, Sai. Good morning ninyo tanan, and we are happy to be interviewed here for our Rizal celebration, Rizal Day celebration. Alright, glad to hear nga na sa kapiskay sa panglawas ron, ma'am. Tuod, happy Rizal Day pod kaninyo diha ug subay ni ana Ma'am Apple alang kaninyo mga taga-Dapitan. Unsa ba ka importante ang Rizal Day kaninyo? You know what? This is a very important event every year for us, ang Rizal Day. Although dili gini siya dapat kunitaon nga inani kay mao na gud nga gipatay siya. But then Dapitan City was the place of exile of Dr. Jose Rizal for 4 fruitful years. So muna siya amuag gi-value kanunay, and because of that fact that it's the place of exile of Dr. Jose Rizal, Dapitan City became a city. We are in the map, in the historical heritage and cultural map because of Dr. Jose Rizal. That's the reason why every time nga na ay about Rizal, amo gina siyang gunitaon sa iyahang birth, sa iyang pag-anhi, sa iyang paglakaw, ug unsa pa na din ha. Basta if it's about Rizal, we are all for it. Lagi kay gawas ga pambansang bayani nato siya, labaw na gyud ang iyang nahatag diya sa inyong lugar. Speaking of which, unsa-unsa ba ang mga nag-unang legasiya gyud nga nahibili ni Rizal diya sa inyong lugar, ma'am, sa Dapitan? First and foremost, we practice the legacy of charity. Diba si Rizal, kusog kaayo siya mutabang, kusog siya manghatag, kusog siya mupakaon, kusog siya mupaskwela. During the time that he was here, naa siya kaugalingong eskwelahan, naa siya kaugalingong hospital. So munang na, it's the legacy of charity. Mao gina siya amuang gina practice po sa amua karon. The modern day Rizal, mo na siya among gina-practice. So katungto ang mga yang gipang tudlo, amo po itong hinay-hinay o revive. So kanang Arnis, we already had a eskrima sa Arnis, and soon we will be having a competition because it's really a Filipino sport and it's a Rizal sport among others. Ma'am Apple, let's talk about pod sa dakong mapa sa Mindanao nga gihimo ni Rizal diya sa inyong syudad. Kumusta ba ang kahimtang niini? Ug nga ba mo'y lakang sa LGU nga mapreserba o mapalambo pa kini? So ang iya ginuntang plano is to make a relief map of the Philippines. But because of lack of time, ang iyang nahimo is only the relief map of Mindanao. So imong makita, nakaanhin na kadali na elevation, no? And then you will also see around the map nga old names of the places ang gibutang dinha. So kami diri sa LGU, naa naman na ang ubang LGU mangita pa og come-on sa ilahang mga sightseers, sa ilahang visitors and tourists, kami given na. So what we did, amua na siyang giamuma. Naagid na from the CGSO na sila duha ka buok tawo nga tingin ana. From my office nga City Tourism Office, naapo ko usa ka tawo nga mo-oversee kung natarong ra ba. So din hapon sa Relief of Mindanao, dili na namo siya as much as possible, dili namo pa patumban. Kaya magpatag in town ang mapa nga supposedly elevated ang ubang portions. So muna ginahimo sa LGU Dapitan. Amo sab na sayran, Ma'am Apple, nga adunay kayutaan diya si Rizal nga anaa sa pag-alaga sa atong otoridad. Kumusta pod ba ang pagpreserba niini nga kalasangan ug mga future plans pod ninyo alang ani nga lugar? Talking about the protected area, because it's already a protected area. Jose Rizal Memorial Protected Landscape Protected Area. So kana siya, giprotektahan gina siya. So naay gustong mo squat ana amo yun, ayaw lang po ninyo og kanang puy diri kay og naami pa puy on diri, other people will going to follow, and what will happen sa gibiyaan ni Rizal nga ato ang usa sa ato ang matawag nga gem, usa sa mga come-on nato.
So there is also a plan of the city to extend the already existing Dapitan City Sunset Boulevard nga mulabay na gyud siya dito sa Rizal Shrine, but not affecting anything nga iya sa sa shrine o sa katupong yuta ni Rizal. So it will going to be named as Jose Rizal Memorial Boulevard. Usa sa mga pinakasikat nga lugar diha ang Rizal Shrine and Park. So ma'am, kumusta pod ba ang kahimtang niini karon ug usa ba gyapon kini sa mga gadagsaon sa atong mga katawhan? Bag-o lang nanirado sila because ang mga employees under the NHCP nang darga sa Manila to also attend their Christmas party. Right now, dungan pud mig abot gahapon, open na ang shrine. Pero ni temporarily close sila kay ilang gipang-ayo ang mga ang balay ni Rizal, although it's already a replica, but then all the materials originally used maura pod ang gigamit sa pag-ayo sa mga balay, sa dormitory, sa clinic and all. With all these beautiful things nga atong nahisgutan, Ma'am Apple, ato gyud nakita ang dakong impluwensya ni Dr. Jose Rizal labi na sa Dapitan City. This time around, Ma'am, basin aduna kay mensahe sa atong mga kapuso diri sa Mindanao in relation sa atong paghinumdom karong adlaw. It should be that all of us in one way or another should put Rizal in our hearts and practice one or two or three of the legacies he left. Daghang salamat, Ma'am Apple, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Happy Rizal Day and amping mo kanunay. Okay, thank you very much, Cyril. And also to all the viewers of Kapuso, please visit Dapitan City. It's a gem waiting for your discovery. Dapit na sa Dapitan, Dapitan always inviting. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.